Karen. Karen. Apay. Nagawid dagi ji kuan, agog-ubra te balay. Oh. Tate ubra ang dagamin damdamagi lan sa dati kayo ta pagsabitan dan sa tiragragadi kada martilyo da. Oh, tata. Tatap no isupay ji oras dan tungagilan lan sa ubra imon. Tapno tun sa mampit da. Nalpas taon ang simula da gagaw. Tiglan sa. Man ji lating nga na lan sa amang ji kayo ta pagsabitan dalang matitulos data. Lansang. Nag-aarami doon. Pagkiluma. Ne, haming mo muna eh. Ano na tayo? May kamot. Tsare. Mia, problema. Magikat met. Oh, tata. Kasana? So kaya di pagdanlan sam. Nagka. Hindi pala ni kong stagi. Kasta nga men. Oh, igamam. Oh, sta, igamam. Samtuktukan dita. Sabi nga, ibatang. Kino nga napupok tayo, ma? Sano dyan? Oh, igamak. Ay! Batang tanga ka ba? Kasi nagarod. Igamam nga rin, damo ibatan. Bakit kasta kitaan? Hamo kami nag-ibatan, igamam lang. Igama? Word, sta, Ibatan mo kami nagmartilyukan ni, kasta. Oh, lakas yan. Tanga ka. Inya nagnagyan ta utok mo, ayan inya nagnagyan ta utok mo. Marami din namin nalibog kami na yung sulsulgan na. Kisupay aji, kuhain niya sarbeta, marbirinda na, tas mukong. Sige man, nalito naman pa maminsan. Ano talaga, alam yung cellphone mo. Tapay? Brudat! Sige, ikaw. Kape sa cellphone? Sing, kita, may tata. Sentro. Oh. Tangga mo mo nga yan. Oh, di ba? Dikit ko pa. Oh, nag-lane ka mo nga yan. Talaga. Agin ka. Di ka nag-lane ka? Oh, tito ba yan? Wow. Patitikam na yung pag-ro ko dam. Sa cellphone mo, tanong ka mo. Sa ti cellphone gabil ko ta. Tanong mo. Tama, no? Diba? Nalayin ka mo nga, no? Dapat pag-ro ko dam na cellphone niya. Stop na yan. Nahalain ko. Naglain ko. Nadasin sa cellphone. Datay ko kay kumainubra. Tata. Kag-ado nga kamalig.